Sige, sa wakas, nakaabot na sila sa Making It Happen vlog. Grabe, napon mga Bisaya, taga Bohol. Oh, mga Bisaya. Mga bistak dire, Bulanon. Te, hamal ko sa inyo na amo na yung pinakanamig yun. 3, 2, 1, boom! Man, buntag mga besh mga bay. That's what I got. Yo, what's up? We out here, diri sa Manila. Buhay gyapon ko, pasensya wala ko naka-vlog sa semana. Tungod tambay gyapon ko. Bali akong kamot. Trabaho si Yenday, si Ma'am Joey. Nag-deliver siya guling. Murag matigad lang. Diri lang ko nagtambay, gibian ako sa akong uyab. Pero anad man. Kung wala ka nang karong adlaw, mukuyo ko sa Making It Happen vlog. Usa ka vlogging team, love team, diri sa Manila. So, mag-food trip kami. Kaya hilig sila mag-food trip. Adik sila sa kape. So, mag-sorry-sorry lang kami dire. Tanawa na to kung unsay buhato na mo. Kay bisan ako, dili ko kabalo. And then, moa pa si Ma'am Joey. Unya, sa gabi unta. After her modeling. Sige, so, manong plano. Let's go. Sige, kami dire sa gawas. Kauban ako si Roger, no? Roger. Taga saan man? Taga Labang ako, sir. Labang. Labang. So, naghulat mi sa angkas kay nisag man siya. Di ko kabalo, asa na siya? Asa man siya, pero makulat. And then, muwato kami sa Far Eastern University. So, layo man, mga 45 minutes siguro ang biyahe. So, diri lang ko maghulat. Ayos. Pastilan, ibalik ko diri sa sulod, tungod. Bawal ang slippers daw sa motor, ang chinelas. So, kaloy, bilhin akong sporting diri sa hotel. Magsapatos na lang ko. Social, tungo na ako diri sa Manila. And then, magsakay ko gangkas. Sige, so padulong na kami ni Christian sa Far Eastern University. Nana akong sapatos, nagwapo. Pero mas gwapo pa yung Spartans ko. Sige, let's go. Sige, so tinood yun ang pangalan sa ani na University, Far Eastern, kay layo yun eh. Pero nakaabon ako diri, magkulat ko sa Make It Happen vlog. So, by the way, siguro ganahan ka mo akong music sa akong vlog. So, ang 100% gikan sa Epidemic Sound. So, pwede ko mo mag-subscribe, ibutang na ako ang link sa description. O, usa ka bulan, libre ni siya. Worth it, promise. Kung gusto ninyo mag-sweldo sa YouTube, kinanglan ninyo mag-subscribe sa Epidemic Sound. Sige, sa wakas, nakaabon na sila sa Making It Happen vlog. Hi guys. Money si Nicoy. What's your Filipino name? What? Nelia. Nelia. Mike and Nelly. Yeah, buddy. Sige, nakahapon na sila. Katutol man sila diri sa Manila. Makuyog lang ko sa ila. Alright, what's the plan? What's going down today? Alright, so we're out at University Bout, and this place has been recommended so many times to us. So we're gonna try some food. We're gonna see how the students spend their day here, and hopefully have some fun. Yeah, buddy. Forget about it. Forget about it. Sige, food trip na ta. Pag nakot diri sa Manila, dagan kayo mga Bisaya, no? Oh, Bisaya. Kurat ko gali sa mga Bisaya diri. Bisaya, from Osamis. From Bisaya. Taga sa man? Mindanao. Mindanao. Sa akin? Osamis. Usamis. Sige, salamat. Ikaw, Tagalog, Bisaya. Bisaya. Bisaya pod. Osamis po, Osamis. Sige. Thank you, Idol. Sige. Ayo ah. I try to find the words for you. Sige, yung dua kita diri taga Bacolod. So shoutout sa mga taga Bacolod. Wala pa sila nakatilaw. First time nila. Amazing food in Bacolod. Yes. So good, so I have to try this. Represent, baby. Sinabot yun yan eh. Siguro mayroon ka shoutout sa ila. Ha? Siguro mayroon ka shoutout. Ato eh, follow imong kuhan. Sa may Bisayang Hilaw. Bisayang Hilaw. Familiar kay imong naong nako ka. Hey. Hey, look at this. How was that? I haven't tried it yet. It's Too way hot? too hot. Yeah. I'll do it with like a kid. Very nice. Say Namit Gidja. Do it again. Namit Namit, Gid. Gid, Yeah. yeah. Namit Gidya. Namit Gidja. Namit Gidya. Namit Gidja. That's how they speak in Bacolod, right? Namit Gidja. Te, hamal ko sa inyo na amo na yung pinakanamit gid. So malipay gid ko diri sa Manila basta makita ko ang Ilonggo or Bisaya kay medyo OP ko diri sa Manila, di ko kabalo mag-Tagalog.
So malingaw ko, basta na ay Bisaya. Lingaw gyapon ang mga Tagalog pero dili ko kisabot sa ila. Grabe, napon mga Bisaya taga Bohol. Oh, mga Bisaya. Mga bistak dire, Bulanon. By the way, shout out sa BPI kay bago lang ko naghimo og bank account diri sa Pilipinas, first time. Sige, so niya po na kami diri sa, what is this place? Bros Sizzling House. Yeah, Bros Sizzling House. Barato kayo mga pagkaon diri, puro mga estudyante. So, morning specialty nila, mga foodie sila. Sayang wala diri si Ma'am Joey kay siya ang food vlogger sa akong channel, sa among channel. Pero tanaw nato kung lamin siya. Really nice. Yeah, Very sizzling. very sizzling. Sige, so happy birthday sa akong migo na si Miko eh. Bisan dili ang birthday karon. Happy birthday, bro. Thank you. Alright, so one thing you gotta know about these guys is they're addicted to coffee. Correct? Coffee's pretty Coffee's good. life. Comment down below if you love coffee. Team Milo. Sige, so kasweet sa amo duha kay gaulan karon. Magkulam na lang kami payong para dili kami mabasa. Dili mabasa ang camera namo. Kaluoy ni Inday kay mabasa ni siya pero na siya ay raincoat so kami na lang mag-share. So cute. I'm standing here nodding. Didn't understand your word what you said. Can we go in here? No? So na ako ipangutan na sa inyo tanan. Mao ni bang tinuod na spelling sa Manila? Or ngano mao na yung spelling diri sa Maynila? Di ko kabalo. Palihog isulat sa ubos kung unsay meaning ana Maynila. Alright, a little quick update here. We tried getting in the university. No entry. No entry. Dapat may lisensya. So, sa sunod na lang, dili lang kami mutambay sa gawas. Actually, muli na kami sa BGC kay na-miss na kami ni Ati Inday, aka Ma'am Joey. So, mo grab na kami and then muli. So, tara. Sige, niya po na kami diri sa balay nila. Ni Mikoy. Mikoy's over there, you know, making some more coffee. What coffee is this for you today? What number? I'd say like, actually we're pretty much at 10. This is number 10. This should be number 10, yeah. Oh my gosh. He says that it's a rare occasion that he has less than 5 or never. Yeah, never. Never less than 5 a day. If it's not like a flat white like I'm doing now, it's going to be a 3-in-1. Or just, you know, whatever I can get my hands on. Let's see if I can do some latte art. Let's see it, bro. He used to be a barista. He used to Yeah. own a coffee shop in Yeah. Austria. Oh, almost. Look at that. Yeah, it's a bit of a Nice. hot. There you go. Delicious. Yeah, buddy. I can't offer you hot chocolate, unfortunately. I only got coffee. Kabalo siya na di ko hilig magkape. Milo na lang ko. Sige, so niya karon sa BGC. Nila ko na sila ni Mikoy og naay soccer field diri sa akong likod. First time ko kakita og soccer field diri sa Pilipinas. Pero karon manggita ko og pagkaon kay wala ko nakakaon sa tibok na adlaw. Gamay ra na sisig pero maura. Ayos, so niuli na ko. Ayos. Niuli na ko diri. Medyo baho yung apartment na mo kay mga usa ka semana wala kami nakalabay og basura so medyo nabaho diri pero okay na ilabay na akong basura. Sige, pero mayong adlaw lingaw man kapoy di ko anan masuroy kay sige ko maglingkod magtambay tungod bali akong kamot. Pero lingaw man og ugma mas malingaw pa kami kay mo entra kami sa usa ka haunted house. So tanawa ugma kay sagrado, scary na siya. Pero mao na siyang vlog karon unta na lingaw ko mo. Pasensya kung walay adventure. Diri lang suri-suri sa syudad. Pero lingaw man kay dagan Bisaya diri. So mao na siyang vlog. So salamat sa pagtanaw og amping mo tanan.